Oops! Teka lang, wag muna dyan. Lalay nga mga rita kalawat ah. Nagalis! Tantaya lang, tagiti ko ah. Tagiti! Marunggay nga! Natukutok konti, tiksa titudaw. Ay, awanin. Naruros, tagay yung bungbungan ah. Ay, dad. Ah. Bus. Ah. Naruros, tagay yung bungbungan ah. Kabutang dato umuli. Ano siya? Siyempre. Amudak matin. Matin eh, nagangganos pa. Dagitin eh, sayang. Tiksa kami ay titudo nga talaga. Ang gado nga yelo. Ang gado nga ice. Sunggo ko na daman kanya akon. Lante tayo dyan eh. Mairos baw nga tada ito eh. Nagbatayak nga ko ah. Sim. Sayang dagay ni naruros. Dagay dyan ni oh. Ay. Kabubutang baka. Mairos baw dahil nagbatayak. Ya. Oh, hanggang ko mairos baw. Mairos baw dahil nagbatayak. Nagkuti-kuti. Oh my God. Mairos baw tayo dito eh. Niha na isurat tayo bunga na dyan. Alawanin tinabati nga bunganan. Narurus dam amin na panday bangir. Oh, mapantay tinang kano nga mairusbaw ko nata. Ate, pagbatbatayak, mairusbaw? Ala ka! So nagbatayak ko. Kaya baka mas dadaan, dayti ko ano. Be, sige man, nga rod. Basol mo nung kaano, mairusbaw na ka. Ayun, gayam. Han, gayam. Nakwa, gayam. Pidot tayo marunggay oh. DJ pa eh. Oh, nagad-ado nga sabong na eh. Ay, mula tayo man natin eh. DJ ne di naladadag di bungbungan na DJ ne, nagtindak DJ ne oh. Daan tayo dagiti na batbatin niya. Maamaknak si kayo to. Ay, kinamang kita man eh. Balbalakak nga ulyon da ito itanagadoti bunga na ay na inon na anak mo titito doon kinanginan. At agampot tayo latan Dapat amot na batbati ka nga bungbunga na. Okay. Impat-pating ako nak ni apo kwa. Apo angin kinapo tudo. Ay, kasama tayo nga bumabatoyin ay mairusbaw nga rin nagbatayak. Kabante walang dagigin alat eh Jenny. Oh, see? Oops! Teka lang, wag muna dyan. Gunggong atin eh, ay apaw. Ay, karong talaak man dagiti ni nalalang to nga bulong na ta, baglang abrawon. Oops. Na baka unaan na to man titudon ni saklatan.
Kung saan mo bumaban. Naggalis pa yun. Ah! Ah! Ala! Nagalis si kayo. Ah! Banti na lang. Ay! Thank you, Lord. Tayo, amoryanan ta. Brawan tayo. Yung iti likod ni Oti. Kukuka ti Tudong.